Unsay style dra bay for today's video bay mo atong style karon bay sa mga bag-o dra bay pa like and follow and share na lang ko bay sa tuang video ay para dagan patag style stepping na atong buhaton bay sa moabutay na to ng mga content bay o manatag pilo dra bay ready to go na tag isundo na tang bimski dra mga adto day migsamal karon bay for today's video bay mao na jud ni siya o di na jud ni mapugnga ning duha piti-piti na sad naabot na ta dra sa may barge bay linya na tadraa kay taod-taod ani sa atong linya magbayad na taog 120 lang siya bay nya bay fast forward ta bay nakasakay na mig barge aksyog kabalaka kung amigo diri kay nabilin ang cellphone nya bay fast forward bay nakababa na tag barge nya biyahe tag mga pila ka minuto diri nakaabot na ta diri sa Oraya. Diring dapita lingkod na tapaabot ng tag-iga ng mainom dra kay murag daghan-daghan pa yun ni siya ba pero ako ang katapa diri mingon ani naunsa naman yun may movements mo gawas sabay naman sa kanta sa kuandra oy naunsa naman ni laka siaw na kayo bay nya bay mo na ning style diri bay sige nagpangatawang tapok diri bay vibes na kayo kay si Gabriel na ning bangkag istorya dira sige nagpangatawang mga girls nya diri bay lain na pug pormadas bim diri na bay mga movements dira boy loko dira uy action ako kabalaka kay murag mawala yung tas passing ani ludi bitaw ka dira mo piti-piti tani si aw na kay kong kasabay diri abay si aw na kay si Oscar pero abot sa unahan kahiyon na day jadi ay mao di ay iglas na kayo karong kakaihi day kabidyuhan bitaw be o tanawa tagaktak na tarunga nagtaktak dira para way ebidensya na payoy sakinan sa likod siga kayo na sulod na may fast forward man abot na may 7-Eleven kay malit na ta sa atong paliton dira og di ara bidyuhan sana kuning lingin dire na sa lamin para aesthetic bod ba pang mayde duol din ko sa ako ang amigo podra anan siya na unsa may bro nga buang nya tara na palit na ta lapag na dra kay taw-taw dani mobalik na ta diara nakatulog na ning isa nya si Bimbim diri hyper pa kayo kiti pa na sukol pa ning 24 hours pero taw-taw na makatulog na nya diri mingaw na jud niyang palibot kami na lang jud still alive ani kami ang champion sa unahan nay mga tao dra pero umi kailana bahala sila dra ang amuha diri stipot lang diri sa mua dapita kay swimbe mamuha nang ibantayan kay natulog na sa duyan pero kami wala pa padayon pa may giinom dra pero hubog na kamig mga naong daraw nakaubo na po ning isa diri sa pre okay ra pre hubog na tag naong sige ra tag ngisi-ngisi dira nya dira alas 6 na lumiya sound trip pag wag na tayong umuwi sound trip pa na tag wag na tayong umuwi pero muli may kay alas 10 mo check out niya kining isa nakatulog na kita dira alingasa po kayo mura regimista kay nakapurong daw anas bimbi kani pase na mi kay madto mi sa balay sa lula sa kuang batch kay si Bimbim nagtanga na diri dara wajud na kaya ni Bimbim bay nakasleep yun siya deep sleep yun siya dara jud kita po diri taon na po tagduyan na to diri kay para relaxing po kayo ba mao na siya taw-taw lang nimo pase naman po ta kay ang dag-ong baga naman po buyag di ara ngit-ngit naman pero akong amigo diri di naman mo tingog miskin manguli na migdabaw di na mo tingog lalom na kayo gunahuna bay saman luyang aktor bay nya tong video bay dire na ni taman kay pauli na migdabaw thank you for watching.